Maayong gabi kaninyo diha mga kabingkahay. I-shoutout din ako ni si Joel Mariscal T. Okay? So, Joel Mariscal T. I-shoutout ti ka. Buanga ka. Kay scammer man day ni. So, kung kinsa man day ito nakaila kay Joel Mariscal T, taga Davao Occidental na, no? Taga Davao Occidental na. Ayaw magtutuwa na kay scammer na, okay? Iyang kabuang, iyang manggong kabuang. Ikaw Joel Mariscal T, bisag unsaon nimo karo katakatawa ka karon kay nakagawas ka. Ayaw kuan na. Tanawa to si Joel, katong si Joel Pronario, katong founder sa Kapa. Nadakpan man ganito nga mas gahi kay ito gani. Ikaw pa ka? Sabay Joel Mariscal T. Ang iyang kabuangan ni ayang ginabiktima mga babae, no? Halos mga babae. Tapos ingon daw niya nga pabrudon daw ka dito sa Japan, no? IPM ka dito sa wala pa ka abroad, no? Wala pa ka abroad. Ipangayuan og mga ana siya nga dili daw kilalan og mga kuan, wala daw mga chichiburchi. Basta ngana na daw. Wa pa ganin na kuan gipangayuan na nagkuan na to, gipangayuan og 20k, no? Na ganito na biktima pod nga nabot og 120,000. Hala So, ka diha. Joel Mariscal T, magtago ka na. Isag asa pa mo tago sa Pilipinas, sa pinakasuksok dito pa na sa Montampo pa ka mo tago ang buwan. Dili gyapon ka magsilbi pag NBI na mo kuan sa mga. Okay? Joel Mariscal T, matambag na ko sa mga. Ayaw pag ngana, kung mag-ana ka ayaw. Kamatis man kang buanga ka. Ayong paila dani. Ang yaman dong panagway daw ani. Kay kuan heart trap imong kunot. Heart trap pagkakaroon. Pero tanawa na to magmadakpan ka, magandam to kag isa ka container nga mantika. Matambag na ko sa mo Joel Mariscal T. Ay panginana. Kuy, kung nay mo PM sa inyong mga babae dia nga ang pangalan sa Facebook Joel Mariscal T, ayaw na ninyo i-block na dito, no? Para dili na siya magsamok-samok sa inyo. Okay? So kung gusto mo mag-abroad nga legal, nga dili mo mabiktima, dito mo sa POAA. Okay? So dito mo mag-search mo sa ilang website para dili gid mo mabiktima o ma-scam. Okay? So Joel Mariscal T, ayaw pag nanana, kung mag-ana ka, ayaw. Good luck sa mo sa prisuhan. Mag-andam jo ka isa ka container naman.